Atong gisaulog karon ang kapisahan ni San Lucas Evangelista. Siya mao ang usa sa upat sa nagsulat sa Ebanghelyo. Ya ikatulo ang iyang gisulat, sama nga gisulat po niya ang mga Acts of the Apostles, ang mga buhat sa mga apostoles. Unsa man ka significant ang iyang kontribusyon alang sa pagsangyaw sa maayong balita. Tungod kay si San Lucas, ang murag tima niya mao kining pagsulat niadtong mga tawo nga dili ingon nga nagtuo lamang sa mga pagtuo sa Hudiyo, kundi alang sa mga Hintil. Mao nga gitawag gani siya apostoles sa mga Hintil. Gano ako nang gisait tungod kay dili man tanan miagi sa pagka-Hudiyo ang pagsangyaw sa mayong balita alang sa tanan. Mao na nga ma-crucial kayo ang iyang paagi tungod kay siya nagsangyaw, nagsulat niadto mga tawo nga dili mayong samit pariha sa mga Hudiyo sa ilang pagtuog pamamaagi. Mao kini makigsunan nga atong gisaulog ang kapisahan ni San Lucas tungod kay sama sa iyang pamaagi kita usab ipadala ngadto sa dili gani sama sa kanato nga mga Kristiyanos o Katoliko, no? Good for us diri sa Pilipinas 80% nga Katoliko. Pero sa atong katilingban o iutag barangay na po'y mga tao nga dili gani Katoliko, dili gani Kristiyanos, kita ba usab gipadala ngadto kanila? Dili siguro yung sangyawan nato sila, dili siguro ingon nga ato i-convince sila nga mahimong Katoliko, kundi sa atong binuhatan, makita ang pagka-Katoliko, makita ang pagka-Kristiyanos, din makita nila nga ang pagsangyaw sa mayong balita alang sa tanan. Mao nga ang atong kaayo, ang atong pagtabang, dili lamang ni ato mga Katoliko, kundi alang kini sa tanan. But in one way or the other, makita nila nga ang pagka-Kristohanon, pagka-Katoliko, partikularmente, mao kini ang pagsangyaw sa maayong balita pinagi sa buhat. Mao na nga atong batayan nga malukpanon ang pamaagi ni San Lucas tungod kay alang kini dili lamang sa mga nagtuo diha sa pagtuo nga Katoliko, kundi bisan pangalain pero kita gipadala gihapon. Ikaduha nga punto nga makita nato sa Ebanghelyo, mao nga giingon dinhi. Gipadala sila sa tinagurha. Kaning pagpadala sa tinagurha unsa may signifikansiya ni? Tungod kay kung tan-aw nato, una ang imong pagsangyaw sa mayong balita, dili lang ikaw nga witness, kundi naa kay kauban nga makatestigo usab nga pareho mo sa pagsangyaw sa mayong balita. Nga dili lamang imo nang gisulti, kundi naay testigo, naay witness, nga ang iyong gisangyaw mao ang maayong balita sa atong Ginoo. Pero labot niya na, unsa may ka importante nga tinagurhaman, ay inyong pagsuporta ngadto sa usag-usa. Kay padalaman kamo panalitan dito sa laing dapit, naagyud ang mga kakulian, kalizanan, pero kung kamong tinagurha, simbolismo kini sa inyong pagsuporta sa usag-usa. Mausab ka na diha panalitan sa struktura sa simbahan kung akong tanawon. Ngano man nga naatay jikiki, pero naapod tay gitawag suna nga nahimong magtinabangay sa usag-usa. Ug kani makaigsunan significant kayo nga dili lamang sa struktura kundi bisan sa pamilya ang pagtinabangay nga tinagurha tungod kay simbolismo kini sa pagtinabangay. Sama sa pamilya, na mga ginikanan, pero naapoy mga anak. Mao na nga pananglitan gani kung balikan nato ang parokya, na ay parokya, pero naapod naman nagkadaiya nga organizations nga mao'y mutabang diha usab sa parokya. Ikatulo, nga punto nga makita nato,
mingon nga ayaw kamo pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalias. Tungod kay ang pagsangyaw sa maayong balita mao kini nga espirituhano nato nga kaakuhan alang sa uban. Dili ang material nga mabutang, although kinahanglan magyud ato material nga mabutang, pero ang tagaan natong pagtagad mao kining paghari sa Dios. Ug ang paghari sa Dios dili sa financial o material nga mabutang lamang, kundi ang paghari sa Dios ang kinatibukan. Mao na nga mingon ayaw kamo pagdala og puntil ni sudlanan sa limos, kay dili pagpadato ang pagsangyaw sa mayong balita, kundi ang pagpadato dito sa gingharian sa langit. Usahid kita, kontrobersyal kayo ang atong mga gibuhat karon nga ingon nato tungod sa graft and corruption nga nahimong nadato na hinuon instead nga pagserbisyo sa katawhan. Ug kana ang atong bantayan nga usa kita ka boses mao na nga naatay ipahigayon nga penitential walk o pagtapok. Kaya ato ipadayag kinahanglan nga dili pagpadato kundi pagserbisyo ang gikinahanglan niini. Ang pagkamatinud-anon dili ang mga butang nga nahimong sukwahi sa mga value sa atong Ginoo. Atong ipadayon kini santo sa misa pagpakita nga matag usa ka nato gipadala usab o ipadala usab. Dili sa kaugalingon lamang mga Kristiyanos kundi sa nagkadaiya nga relihiyon gani mga tao nga bisan gani walay pagtuo, pero ang atong kinabuhi mo'y makakonbinsi kanila sa pagbuhat o kaayo. O kining mga butanga, nagpasabot nga aduna kita'y kaakuhan sa pagsangyaw sa maayong balita nga maghari ang Dios, dili sa butang kalibutanon lamang, kundi ang atong gitanaw nga